May tricycle driver magigala gipusil patay sa riding in tandem sa lungsod sa Dalagit. Detalye sa report zero nato kini pinagi sa pagpamati ni Katropag June 14. Live report. Iya susaka sa City 3 sa news nga tricycle driver ang namatay human kini gipusil sa duha kawa mailipag nga mga lalaki ereg sa kini nga motorsiklo dito sa may vicinity sa merkado publiko sa barangay Poblasyon Lungsod sa Dalaget kagahapon sa alas 4:40 sa buntag Hunyo 27, 2026 kini nga namatay giilang si Rinaldo Mercado Amangpang Minyo tricycle driver residente ni sa may sitio Giwanon barangay Poblasyon Dalaget. Sa investigasyon sa Dalaget PNP samtang naglingkod kuno kining biktima sa tricycle terminal sa diyang kalit nga miabot kining duha ka mga riding in tandem ning duha ka mga suspect sa kininig motorsiklo miduol ang mga suspect og mipusil ngadto sa biktima sa makaduha ka higayon human sa pagpamusil paspas nga misibat ang mga suspect padung sa habagatang direksyon ng kining mga biktima ang kining biktima nakaangko ni og mga samad pinusilan og gidali kini pagdang ato sa ospital alang sa pagtambalapan wa na kini maluwas pa. Padayon pang follow-up investigation karon sa kapulisan aron mailhan og badakpan kini mga responsable sa mga krimen ng kapulisan. Nagauhag usab kadto sa publiko nga kung adunay impormasyon kabahin ining insidente nga magigtimbayayong sa mga otoridad. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog sa Anton Vitamin C, ang alkalain nga Vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.